Pagay ay tawag ka Kayo ng na. diha nga kanay. Ah, diha? Isa yun na. Ah, sige. Unsa magay naa? Ahamang kung nagkulang anong anong ingala naman gid mo? Ha? Ito asa bitaw kung nagkulang anong nagpa-color namong duha? Ain't never felt this way. Gwapo man kay kanay, bisa mura kang supaw dahil. Supaw ng buhay, supaw ng buhay ko. Supaw. Eh, lain ang chemistry Ay, ninyo. ang mystery. May pagnanasa sa isa't isa ba? Dahil na may pangutan na iba, magpanti ka dai? Ha? Magpanti ka? Di oy, di ko na makita. So di na lang magpanti. Dili. Para dili makitan. Oo, lahi kaayo makita mo. Sige, kita yung panty. Dito na lang, char lang. Muli ay kuan. Muli nang nay nang alis ngaw. Side note lang kay karon kining chat naman ang ka kanang ka video call ni Joey ba niya kalit rag, "Hi babe." Eh. Babe, dahil. Pero wa man gyud natubag ang pangutanan ako ba unsa man gyud nagkulang ani anong nagpa-color man gyud magbuhok. Ah man, unsa may nasayop, unsa may wa na ko nadunggan, wa na ko napaminaw, wa na ko na nasabtan. Ano ingana naman mo? Bitaw, ka anniversary mo gud sa Lebron. Gusto ko nga kanang signay mo duol ba? Hoy, siya na kay kagbuho. Ano sa'yo ngalan? Ano siya ko? Di mo kuya ng conversation sa Dali na. club good. Ano mo gano? Hoy, tsada ang buhok! Ano sa'yo ngalan? Ay, salamat kayo! Joey, bye! Salamat, bye! Cellphone na, bye! Bye! Baby, I'm moving on, and I think it should be something I don't wanna hold back. Kiki, fuck you, Kiki! Hi! Bago na ito nitiwasan ng video, nala ko'y ganahan i-share sa inyo. Katabi na ni ato mi sa lugar nga gitawag nila nga Compostela. Nakakita mi sa mga isa sa mga lead vocalist sa Mindasti. And knowing Joe Hospital so well, ganahan gana siya magpa-regard sa mga tisoy-tisoy. Muna amog yung gibuhatan para lang din mabigay ng bisag gamay lang din nga pansin ba. Or in other words, muna yung gitawag nila nga magpa-regards. Ayaw. Ayaw. Oh, ang isang katulad mo ay di na dapat pang pakawalan. Alam mo bang pag naging tayo? Wala silang manumbag yun. Bakit parang kasalanan ko? Parang kasalanan ko. Ay, lakyot. Ug syempre nakakita naman mi sa Mindasti, lain bukayo gula mi kanang montage siya, lami siyang bayhana no. Thank you guys paglantaw, like kung ganun mo sa video, subscribe kung ganun mo video, shoutout kung adlaw kay si tweet ko niyo tabo kay Glenn, ya Jom, jela. Nagmahal, nasaktan, nagpakulog buhok. Ngano man jud? Isa ra jud na siya, Glenn. Tungod jud na siya sa Guma! Guma jud kayo. Jom, jela, tabangin ko og thumbnail Gusto ba. ba tayo ulan eh? Kiss ko bi. Ay, kiss na, Glenn! Dili uy kamo mo kung adyo na mag-kiss good. Ah! Swerte ko niya!